Ya ganda, punal. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa itong tanan. Karon ang ika 70 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kumusta man ang kinabuhi ga? Kapoy? Stress? Idaga na ga? Kay promise, ma-relieve na yung stress. Ako ga, dagan ako. Kay udto na kayo. Ay go. Karon mga ga, musuhi tagdagan og layo no. Murapas ta sa tong limit. Kaya kasagaran natong dagan tag 6 kilometers, 8. Karon musuhi tag og layo. Atong suwayan if kaya ba nato mudagan og long distance no relationship. Oh, long distance running di ay. Bugtaw na ga pero padayon na ta. Bunal, bugtawan na ga. Sakit na yung kilid. Stop over sa kajot. Nihapit yung 7-Eleven mga ga. Payatag electrolytes kay murag putas. Dayon ta. Balhin na eh. Murag mamurdir ta diri ga. Ganiha ra dagan ga. 6 kilometers kapin mo gyapon. Sa akong balabana layo na ning ruta. Pero dool pa man di ay. Ambot lang, wala na ikaw man. Nita tag ruta nga taas-taas ka kay kung nilahos ko ni straight ko murag mubor gito ko madagan mga 8k. So simang tagdan. Ya ganda, bunal. Kau ni bunalan. Di baka mudagan. Dagan ay. 9.6 kilometers mga ga. Shortcut ta diri ga. Ikaw po sa balay. Siguro mga 10 kilometers ato na dagan ana. Dayon ta. Bunal. Uli nang gwapo. Dali pa ka, dali. Wala na ko yung trabaho day? Wala na mong trabaho tanan? Napaday gibiling na trabaho. Ang susunod di gayon mga ga, ang susunod mga dagan, paday mo sa pagsuporta. Ganoy TV ani out. Bunal. See you.